unan ni aning nilabay nga mga adlaw nakugang kita og nasubo sa balita nga mibutho mahitungod sa usa ka estudyante sa usa ka universidad ngadto sa Metro Manila nga nahimong biktima na usab sa initiation rite nga gihimo sa usa ka fraternity group. Usa na usab ka kinabuhi ang nakalas tungod lagi sa ilahang gitawag nga pag-welcome sa usa ka miyembro haron ilhon nga ilaha gayud nga igsuon. So mga kaigsuonan, unsaon man gayud nato pagpakita ang ato ang gugma ngadto sa uban, ngadto sa ato ang igsuon. Sa unsang paagi kita makatukod og tinuod nga relasyon sa panag-inigsuunay tali kanatong tanan. Ang tubag sa baong pangutana atong makaplagan diha sa mga pagbasa nga atong nadungog ni aning adlawa. Klaro kayo nga ang Dios nahigugma sa matag usa kanato. Ato ba kanang nabati usab sa atong tagsatag sa kakinabuhi. Sa unsang paagi, gipakita sa Dios ang iyang gugma kanato. Gibubo niya ang iyang mga panalangin. Apan dili buot sa Dios nga hatagan lang kita sa iyang panalangin. Gusto usab niya nga ang maong mga panalangin iyang maprotektahan o atong maprotektahan. Ug tungod ni ana, gihatagan kita niya og mga balaod. Pinaagi niyang mao nga mga balaod atoon niya nga mapabilin ang kahapsay nganha sa ato ang katilingban. Aduna unyay maayo nga relasyon sa matag usa. So mahinungdanon kaayo ang balaod nga gihatag sa Dios aron ang ato ang maayong pagpuyo, ang kalinaw mutunhay nganha sa ato ang katilingban. Apan ang pangutana, aduna ba kitay maayo nga pagtagad nganha sa atong mga kaigsuonan? Aduna ba kitay gugma ngadto kanila? Og aduna ba kitay paghigugma sa atong kaugalingon? Kay kung wala kini, dili kita mutuman sa mga balaod. Magpasagad kita sa atong pagpuyo nganha sa atong katilingban. Siguro makaingon kita, dali ra higugmaon ang usa ka tawo kung siya maayo mutagad kanato. Apan kun kana nga tawo makapakasakit na kanato, ay na ako apud na siyang pasakitan ug balik. Mauman, mga kaigsuonan, nga nianing adlawa nakadungog kita og maayo nga balita. Nianing adlawa kita giaghat sa atong Ginoong Hesus sa pagpakita sa atong gugma dili lamang sa atong mga silingan, dili lamang sa mga tawo nga maayong pagtagad nganha kanato, kundi lakip na usab sa atong mga kaaway. Katong nakapasilo kanato, katong nakapasakit kanato, ato gihapon silang padayunon sa paghigugma. Mura og dili gyud lalim ang kining imbitasyon nga gihatag sa atong Ginoong Hesus alang kanatong tanan ni aning adlawa. Busa mamalandong kita. Unsaon man nga ato gihapong mapadayon ang paghigugma sa atong isig katawo bisan pa og siya nakapasakit na kanato. Adunay duha katubag sa mga pangutana nga atong makaplagan diha sa Ebanghelyo. Una, mapadayon gihapon nato ang ato ang paghigugma sa atong isig katawo bisan tuod no, ang ato ang relasyon ngadto kanila medyo naguba na tungod sa di pagsinabtanay kung dili nato kalimtan nga kitang tanan mga anak sa Dios. Isara ang ato ang amahan nato nga ato sa langit Siya ang tinubdan sa atong kinabuhi, siya ang tinubdan sa tanang panalangin nga atong nadawat ni aning kinabuhia. Matud pa sa atong Ginoong Hesus ang atong Dios Amahan nagpadayon sa pagpakita sa iyang gugma kanatong tanan, ang adlaw misidlak ug ang ulan mibundak dili lamang sa mga matarong nga tawo kundi alang usab gani ngadto sa mga makasasala. But pasabot ang gugma di ay sa Dios wala namili. Ang gugma di ay sa Dios walay kondisyon. Kung kining mao nga klase nga gugma atong makatunan, bisan tuod ang atong mga kaigsuonan, adunay nahimo nga sayop, batok kanato, ato gihapon silang mapadayunon nga higugmaon ug ato gani usab nga maihatag ngadto kanila ang gasa sa pagpasaylo. Ikaduha, mga kaigsuonan, mapadayon ng gihapon nato ang paghigugma sa atong isig ka tawo kung kita makahinomdom nga sama sa atong kaigsuonan nga nakasayop, kita usab dili perpekto. Diha sa katapusang bahin sa Ebanghelyo, niingon si Jesus, kinahanglan magmahingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong Amahan nga atoa sa langit. Kinsa manggoy hingpit kanato? Wala gi perpekto nga tao kanato. So kita makasayop, ang atong mga kaigsuonan usab makasayop. Kun kita ma-focus lamang ngana sa ato ang mga sayop nga nahimo, wala gi katapusan ang ato ang away. Walay katapusan ang atong dili pagsinabtanay. Apan kun kita moangkon nga ako nakasayop, ang uban sad makasayop, pero dili ta magpabilin sa mao nga sitwasyon. Gimbitahan kita sa Dios nga mupanaw gikan sa kinabuhi nga masalaypon ngadto sa kinabuhi nga hingpit. Gikan sa kinabuhi nga makasasala ngadto sa kinabuhing balaan. Ang pangutana, andam ba kita nga mupanaw? Isip mga managsuon, gikan sa pagka makasasala ngadto sa pagkabalaan, gikan sa pagka masalaypon ngadto sa kahingpitan. Ang atong Ginoong Hesus ni anhi ni aning kalibutana aron ipakita kanato ang walay katapusang gugma sa Dios. Nga bisan tuod sa atong pagkamakasasala, ang iyahang gugma nagpabilin. Dili buot sa Dios nga kita mahimong iyang kaaway tungod sa atong pagsupak sa iyang balaod. Gusto sa Dios nga kita dalhon niya pagbalik sa sakto nga dalan. Og iyang gipadala ang atong Ginoong Hesus aron ubanan kita sa atong panaw pabalik sa kiliran sa Dios. Kita mupanaw kauban ni Hesus pabalik sa gingharian sa Dios kon andam kita nga mudawat sa maong klase nga gugma. Ang gugma nga walay kondisyon, ang gugma nga dili mamili kung kinsa ang iyang higugmaon, ang gugma nga malungtaron padayon nga gipakita bisan pa sa atong mga kaigsuonan nga nakabuhat og sayop nganha kanato. Kana mabuhat lamang nato kon ang gugma ni Hesus mupuyo na usab sa atong kasing-kasing. Amen.